Diyos nung matutudlo, ania kami karon. Binuksan ang kasing-kasing sa imong pulong. Ginhininintigon imo kaming gitawag, aron lamang mabuhi sa imong mga tat. Aron lamang mabuhi sa imong mga tat. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo, Amen. ang Ginoo maana ang kaninyo. Nasab kanimo. Mga igsuon, maghinulsol kita sa atong mga sala, aron maandam kita sa pagsaulog sa santos nga misa. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamaalang kanamo, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Kaluyan unta kita sa Dios nga magkagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Dios nga magkagagahom among kalauman ug kusog. Kung wala ikaw, wala kami mahimo. Tabangi kami sa pagtuman sa imong mga sugo ug pagpahimuot kanimo sa among mga buhat ug tinguha. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo, gikan sa ikaduhang basahon sa mga hari. Sa dihang hapit na bayawon sa Ginoo si Elias, ngadto sa langit, pinaagi sa usa ka alimpulos, nagpanaw si Elias ug si Eliseo, gikan sa Gilgal. Unya si Elias miingon, "Hangyuon ko ikaw sa paghulat dinhi, kay paadtuon ako sa Ginoo sa suba sa Jordan." Apan si Elias, si Eliseo miingon, "Samtang buhi pa ang Ginoo ug ikaw, buhi usab, dili gayud ako mobulag kanimo." Busa nangadto silang duha. Kalimaan katawo sa pundok sa mga propeta, nangadto usab ug mibarog sila, halayo kang Elias ug kang Eliseo. Samtang silang duha, nagtindog daplin sa Jordan. Unya gikuha ni Elias ang iyang kupo, ug gipilo ug gihampak niya niini ang tubig. Ug nabahin ang tubig ug milatas silang duha. Sa dihang nakalabang na sila, si Elias miingon kang Eliseo, "Unsa may buot mo nga akong buhaton kanimo, sa dili pa ako kuhaon sa Ginoo?" Ug si Eliseo miingon, "Buot ko nga moako ang duha ka pilo sa imong gahom." Ug si Elias miingon, "Lisod ka ng imong gipangayo, apan kon makakita ka kanako, samtang kuhaon ako gikan kanimo, matuman kini. Kung dili ka makakita kanako, dili kini matuman." Ug samtang nagpadayon sila paglakat, ug sa pagsultihanay, sa kalit may karwahi nga kalayo, nga giguyod ug mga kabayo, nga kalayo usab, ug mapatiliwala niini. Ug si Elias, gibayaw ngadto sa langit pinaagi sa usa ka alimpulos. Nakakita niini si Eliseo, ug misinggit siya, "Amahan ko, amahan ko." Ania ang mga karwahi ug mga kabalyero sa Israel, ug wala na niya makita si Elias. Unya gikuha niya ang iyang bisti ug gigisi-gisi. Gigisi niya kini sa duha ka bahin akon pagpakita sa kasubo.
Gikuha usab niya ang kupo ni Elias, ug nga nahulog, ug mibalik siya pagbarog daplin sa Jordan. Unya, gihampak niya ang tubig sa kupo ni Elias, ug miingon siya, hain man ang Ginoo, ang Dios ni Elias. Diha-diha, nabahin ang tubig, ug milabang niini si Eliseo. Ang pulong sa Ginoo. Namasidis. Maglipay untang inyong mga kasing-kasing, kamong tanan nga naglaom sa Ginoo. Maglipay untang inyong mga kasing-kasing, kamong tanan nga nagalaon sa Ginoo. Pagkadako sa kaayo o Ginoo, nga imong gitagana alang kanila nga nahadlok kanimo, ug nga kanila nga nagadangop kanimo, imong gipakita sa atubangan sa mga tao. Maglipay untang inyong mga kasing-kasing, kamong tanan nga naglaom sa Ginoo. Itaguan mo sila diha sa landong sa imong atubangan, gikan sa datang laraw sa mga matarong. Gipanalipdan mo sila sulod sa imong puloy-anan, gikan sa pangaway sa mga dila. Maglipay untang inyong mga kasing-kasing, kamong tanan nga naglaom sa Ginoo. Higugmaa ang Ginoo, kamong maunungon kaniya. Ang Ginoo nagaamping sa tanan nga makanunayon, apan nagabalos kanila nga nagmahitason. Maglipay untang inyong mga kasing-kasing, kamong tanan nga naglaom sa Ginoo. Pangita ang harian, ngugang katarong sa Dios, ug ang tanan igadugang kanimo. Alleluia. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Nasab kanimo. Pinudlog gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Himiyaon ikaw o Ginoo. Si Jesus miingon sa iyang mga tinunan, ayaw gayod ninyo buhata ang inyong mga tulumanon sa relihiyon aron lamang makita sa mga tao. Kung ingno ninyo niini pagbuhat, dili kamo makadawat o ganti gikan sa inyong amahan nga ato at sa langit. Busa, kung muhatag kamo sa taong kabus, ayaw kini ipasigarbo ingon sa gibuhat sa mga hambugiro, sulod sa mga sinaguga o sa mga kadalanan. Nagbuhat sila niini aron daygon sa mga tao. Apan sultihan ko kamo nga ang naghimo sa ingon gigantihan na. Kung ugaling mutabang ka sa usa ka taong kabus, imo ang kini sa paagi nga bisan ang imong labing suod nga higala dili masayod niini. Imo ang kini sa tago o ang imong amahan nga nagtan-aw sa imong gibuhat sa tago, muganti kanimo. O kung magampo ka, ayaw panig-ingon sa mga tigpakaaron ingnon. Gusto silang magtindog nga magampo sulod sa mga sinaguga o diha sa mga iskina sa kadalanan
aron makita sila sa mga tao. Sultihan ko kamo nga gigantihan na sila. Apan kung magampo ka, sulod ngadto sa imong lawak. Unya, takpi ang pultahan ug pagampo sa imong amahan nga dili makita. Ug gantihan ka sa imong amahan nga nagtan-aw sa imong gibuhat sa tago. Ug sa inyong pagpuasa, ayaw ipakita nga nagsubo kamo sama sa gibuhat sa mga tigpagkaaron ingnon. Nagsuri-suri sila nga gutom o panagway aron makita gayod nga nagpuasa sila. Sultihan ko kamo nga gigantihan na sila. Kung magpuasa ka, paghilamos o panudlay aron walay mahibalo nga nagpuasa ka. Gawa sa imong amahan nga dili makita. O gantihan ka sa imong amahan nga nagtan-aw sa imong gibuhat sa tago. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dagan ikaw, Kristo. Di man tingali abnormal no nga kung doon na kay buhaton nga nindot, ganahan po ka nga makitaan ba, no? Unya daygon ka, ninduta si mong gibuhat oy, no? Malipay biya ta ana. Ang warning sa Ebanghelyo dili man nga ayaw sana ayaw dawata ang pagdaig sa uban, no? Pero kung ang tuyo sa tong pagbuhat og maayo mao nga aron ta daygon, lahi na po na siya. Kaya usahay god ang atong buhaton mag-agad sa unsa ikasulti sa atong silingan. No? Di ta mabuhat ano, kay unsa pala ikasulti sa atong silingan. Pero mabuhat ta ani niya, daygon ta sa atong silingan, ganahan kita. Ang nakadelikado, mao nga kung mubuhat ta, sa gustong ipabuhat sa uban, bisag hibaw ta nga sayop. Pero atong buhaton, aron lang gihapon ta daygon. That is worse. No? Mas bati na siya nga kahimtang. No? May pahimang noon si Jesus nato, no? Ayaw pagbuhat o mga maayong butang tungod lang kay daygon ka sa mga tao. Susama po sa pagampo, ayaw pagampo aron ka daygon. Kay ang pagampo gud ang tuyo sa pagampo nga maduol ka sa Ginoo. Kung gusto kang muduol sa Ginoo, di ka magagad. Di ka magagad nga daygon ka o di. Kay kun ang imong pagpaduol sa Ginoo aron lang ka daygon, wa nay pulos imong pagampo. Kay ang imong gitinguha, di man maduol ka sa Ginoo. Nadaygon man ka, pugi points may imong gusto. So wa na failure na, wa na merit ang imong prayer, no? Mupo na, no? Ang hitabo, no? Giday ka, tungod kay maampuon ka, unya, tungod sa ilang pagdaig nimo, ang imong desisyon magagad sa unsay daygon, unsay buhaton nimo aron daygon ka sa uban. Abot ang panahon na bisag sayop imong buhaton, imo nang buhaton aron lang ka daygon, aron dili ka ingnon nga killjoy. Mabot ang panahon na magtuo ta nga what is acceptable is correct. Muna ang pinaka ngilad nga mahitabo nato, no? Unang ang Ebanghelyo nagpahinumdom nato, no? Atong pamalandungan unsay atong katuyuan sa pagbuhat ug maayo, unsay atong katuyuan or motivation sa pagampo, no? Kay ang pagbuhat ug maayo dili alang sa pagdaig sa atong isikaingon, kundi dili alang sa kaayuhan sa katilingban o pagdaig sa Dios, no? Dili ni para ato, dili ni para sa atong silingan, kundi dili para ni sa Ginoo, no? Unya maupod ang pagampo, no? Nga ang atong pagampo aron ta makapaminaw sa kabubuton sa Dios para nato ug mahibaw ta og unsay angay natong buhaton. Dili nga magampo ta aron daygon unya diktaran ta sa mga tao nga kun dili ulog dili tig-atik mga mga bakako, no, mga manipulators, no. We can easily be manipulated, no, kung mag-agad ta sa pagdaig sa atong isikaingon diha sa atong
pagpalambo sa atong relasyon sa Dios. Muna may hinaong taga-unta, no? Usari atong paminawon ang Dios diha sa atong pagampo ug ang kaayuhan sa katilingban diha sa atong paghimo og maayo ngadto sa atong isig kaingon. Hinaon pa unta. Manindog palihog. Magampo kita karon ngadto sa Dios sa kamatuoran ug sa gugma aron magmatinud-anon kita diha sa simbahan ug diha sa kalibutan moyon kita Ginoo patalinghugi ang among pangamuyo. Ginoo, patalinghugi ang among pangamuyo. Nga ang simbahan, matinun-anong mutuman sa iyang tahas ug misyon sa pagbag-o. Sa ingon si Kristo sa tataw, masinati sa tanang tao. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi ang among pangamuyo. Nga ang mga kaparian ug mga relihiyoso makugihong musangyaw sa ebanghelyo, pinaagi sa ilang masaksihong pagkinabuhi. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi ang among pangamuyo. Nga ang mga nangulo sa lokal nga katilingban magmatinud-anon ug magmanggihatagon diha sa ilang paghago aron mabatunan ang hustisya, ang dignidad ug ang kahiusahan sa katawhan nga ilang gipanaaran nga alagaran. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi ang among pangamuyo. Nga ang mga masakiton ug sila nga nabugatan sa ilang pagpuyo makakaplag sa talagsaong gugma ug pag-atiman sa Dios, pinaagi sa may gugmaong pagtagad sa ilang mga kabanay. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi ang among pangamuyo. Nga imo untang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo. Nga ang halandong Teopilo kamumot, mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi ang among pangamuyo. Nga ang mga nangamatay, makatagamtam sa tunhayng kalinaw sa Dios. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi ang among pangamuyo. Dios ang mga amahan, tabangi kami sa paghigugma o sa pag-alagad kanimo diha sa Espiritu o sa kamatuuran, pinaagi ni Jesus nga mao ang among dalan nganha kanimo. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Daigon ikaw, Diyos sa tanang kalibutan, kay gikan sa imong kamang gihatagon, nadawat na mo kini nga mong gihalad, ang panubino nga abot sa yuta, o ginamay sa kamot sa mga tawo. Mahimo silang kalano sa kalagalang kana amo. Daigo ng Diyos, daigo ng Diyos, daigo ng Diyos, santo sa kahangturan. Daigo ng Diyos, daigo ng Diyos, daigo ng Diyos, santo sa kahangturan. Ngayon, bagampo kamo aron ang atong sakripisyo dawaton unta sa Dios nga Amahan magkagagahom sa tanan. Dawaton untas ganoon sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sugday pagmay siyang ngalan, alang usab sa nang gabaslanan sa dibugyang santos nga simbahan. O Ginoong Dios, niining pan o bino, gihatagan mo kami, ug kalanon alang sa lawas ug sa kalag. Ang santos nga misa magbago unta sa among kusog ug maghatag kanamo ug kaayo sa kalag ug lawas. Pinaagi kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Nasab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amin ang ibayaw nga Diyos Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Ang ayog matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunay ug magkagagahom sa tanan, ang hayog matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo
kanunayog sa tanang dapit. Kaya pinaagi sa imong hinigugmang anak, imong gitukod ang among banay sa katawhan. Pinagi kaniya imong giuli, imo kaming giuli, nganha sa imong kasamahan, tungod sa imong kaluoy. Busa, matarong nga ang tanang mga binuhat mag-alagad kanimo, ang tanan mo mga tinubos magdahig kanimo, ug nga ang imong mga santos magpasidungog kanimo sa hiniusang kasing-kasing. Ug busa uban sa mga anghel o mga santos sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang walay hunong nga pag-awit. Santo, Santo, Santos nga Ginoo, Diyos sa kagahuman, puno ang langit o yuta sa imong himaya, Hosana sa kahitaasan, daigo ng nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, Hosana sa kahitaasan. Santos gayud ikaw, o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos ning mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo, alawas ug dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og paan. Ipasalamat kanimo, mipikas, ug mihatag niining hanto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kana, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Ipasalamat kanimo pag-usab. Mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o o tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Ginoo, pinaagi sa imong krus o pagkabanhaw, imo kaming giluwas, ikaw ang manunubo sa kalibutan. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo amahan, niining pan sa kinabuhi ug kali sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga angayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Imoa nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Inumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Imoa nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Leo among papa, ni Alberto among obispo ug sa tanang mga pari. Inumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila, ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan. Imo ang kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles, ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw daygon, ug amo ikaw himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak.
Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya. Gihatag na kanimo makagagahom nga amahan. Diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Amen, Amen, Amen. Karon magampo kita sa amahan. Atong gamiton ang mga pulong na gitudlo ka nato sa atong manunubos. Amahan namo nga anaa sa mga langit, pagdaygo ng imong ngalan, muabot ka namo ang imong giharian, matuman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta maingon sa langit, ang kalalo mo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasaynua kami sa among mga sala. Maingon nga nagapasaylo kami sa mga nagkasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa panulay, dinuno aluwasa kami sa daotan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Atagi kami sa kalinaw ning panahuna, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala, ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagpaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunubos. Kay imo man gingharian ang gahom magang himaya hantod sa kanturan. Ginoong Hesukristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan. Kung sibo sa imong kabubuton, natagi kami sa imong kalinaw kahiusa, ikaw nga buhi og hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Nasab ko nimo. Ipakita ta ang paginig sa unay. Cordero sa Diyos nga nangawagtan sa mga sala sa kalibutan. Kaloy kami, matagi kami sa kalinaw. Ngaysoon, mao kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kita nga gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ko angay mo kalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug gumay ako. Magampo kita. O Ginoo, kining Eucharistia, timaan sa kahiusa, makapadangat unta, dinhi sa imong simbahan sa matuod nga kahiusa ug kalinaw. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Nasab kanimo. Manalangin kaninyo ang Dios nga magkagahom sa tanan. Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa, dada ninyo ang gugma ug kalinaw ni Kristo. Damas Reus. Magamahan kita karon, mga anak sa Dios, namulan kitang tanan sa iyang bendisyon. At tundigo ng Ama, ng Anak, ug Espiritu Santo,
karon ug sa gihapon atong pagsimbahon.